Kanang ako boy ko na manghihilot, na manambal, na doktor, o ila man ang parang papel dili na ko lupahan tanan eh. Lupahan ako tanan. Ay ano pa daron lupahan tanan. Kami ang magtambak mo mga pare, nagamang nangamatay. May mana sila kung dai mamatay kakwarta man pud na. Sig pila ka tuig gani, kakwarta man pud na sila. Dili ko mutuo mag-uol na sila, dili mutuo. Mo ana na namatyan o nagdala og mga halat. Wala na sila nag-uol, ay nalipay na sila. Ako, nag-uol ko pagayong ano man. Ato dahil higutan ko ang nahitabo ron sa tong panggamahanan sa Senado sa gobyerno nga electron kayo nga issue ron no sa bahay ni kay Vice President nato si Sara Duterte. Nganong gubot mo gud kayo sila ron ko nga sila mauntay nagpatuman sa kalinaw sa kalibutan sa tong nasod niya. Unsa ba wala nganong wala man sila nagsinabtanay dala ba ni sa tungod ba sa kainit sa atong kalibutan karon na sa nang gawas nga solar flare ana mao ba nay hinungdan og kini pug mga panghitabo ron nga bahin sa katong katalagman nga grabe nag mga bagyo kusog na kayong tuyok sa atong kalibutan niya napay gira nga maabutay. Unsa ba ni na sulat ba na sa Biblia ko nga kuan mga panghitabo karon ug unsa ba imong buhaton ani nga kung mahitabo gid nga magubot gid ta unsa ba imong pangandaman kana akong ipungutan ako Nga naman na, sa balaang kasulatan ba, di basa naman na, mag-abot sa panahon, ang mga gingharian, magbatok sa laing gingharian, ang mga nasod, batok sa mga nasod, ang gingharian, bawat ipasabot ko, dato na nang natuki na pa ng matong mga pagtulunan, na may tayo pulpito diya, nagbuhat taglayang balaod, kawas sa balaod sa tong gobyerno, tungod kay, natay right, natay katungod, na magida karon sa kainit kay bara-ibara man pagbalik sa espiritu do kamatang sa espiritu kung mahukmanon ka hukman nimo tong ang namagoy mga tinago mag-away magyud na kay hadlok man na ibutyag ang mga tinago aron makita ang mga tao kinsa ang maalamon nya ang nahitabo karon ang mga adunahan mga elite nga mga nasod dili magyud na sila magpuabos sa mga na sa kabos. Naan mo pudas wala ang kasulatan bisan na ay manag-predict ana magpatas anay sila sa ilahang mga gahom dili gahom sa espiritu gahom sa kalibutanon kay nalimot man sila giingon nga kung ana-anan yung kaalam ayaw gamita nga magpalayo kanako kana unta ang giwali unta sa gitagaa pagtugod sa wali sa kalawasan wala naman ko nagisgot og kalawasan karon bisan ang gamay lang kaayo nga mga relihiyon na nag-isgot og kalawasan. bitaw kay kini mga tawhanan pa baya ko no mga relihiyoso po ni sila. Naman na sa Biblia mga relihiyoso pud unta ni kay sila tungod magod sa naandan nga pagtulunan. Sulod lang mo dinhi, kaon lang mo dinhi, simba lang mo dinhi, bahala na iyong mga kinaya kay nga atong una-una magod sa tao na ang Dios katong gidatagaan nga katungod nga niingon sila nga sila ang may katungod. Dito lang ta mo sip-sip sa ila, sip-sip pusulti sa atong sala. Nya baludon ta, pampuon ta sa wala nato nakita. Nga nga ulaw kayo nga na sa atong sa Katoliko makita og dili makita. Ang buti pasabot makita sa binuhatan, makita sa usa ka tawo nga nagawali siya nga sa iyang giwali, makita pud sa iyang binuhatan. Mo din ang buto sabot. So, padit kinahanglan gid maniid ta sa nagwali sa kiniya niya. Naman na sa balaang sulat man ni San Pablo. Kunya kung para karon sa kamara naaman tay mga legislator na may mga senado o tapos ma-implementar naman ang mga senado niya kanang mga congressman mo naman na ang ginatawag kay lain na magud ang sistema sa tong kuan karon kay sila ang magbuhat magpanday og balaod o nya na wala naman sa ilahang pagtanaw sa balaang kasulatan gigamit naman nila ang Biblia or matawag nga murag ilang stepping stone ba sa ilang pagkaharianon
wala man nagbis ang ilang mga ginabuhat nga balaod nagabase sa Biblia. Mo na ang angay untang ito sa una nanudlo ko sa simbahan nagabase gid sa Biblia ang balaod. Ang mga bata noon nagabase pud sa Biblia, wala naman tungod kay nandan sa tong pagtulunan simba lang mo, luhod lang mo, kung nagasimba matag Domingo, matag Sabado man ka o unsa nga tong pagtulunan, unsa nga to ang mga reliyon, naluwas na ta. Kay nalimot man sa ingon ang templo sa Dios atong kasing-kasing kung naa nang gugma amo na napagpasabot nga limpyuhan nimo imong kaugalingon, ikaw magtan-aw sa imong kaugalingon kumusta wala pa pud kay sala. Normal gid na mahitabo naman gid na mo nang sa una nagaila ko nakasulti ko preparasyon sa umaabot sa kainit sa dagan sa panahon kay bara-ibara naman sa sayang pagbalik ni Kristo dili kalinaw kundi espada. Mailato ang mga tao nga mapahitason. Wala may kawatan boy nga mutugan, di ba? Tama. Wala. Nga magngita na sila asa nakapabor-pabor. Ako lang isulti na nako na nila. Kung nakalusot man ka dinhi sa balaod sa kalibutan, di ka makalusot sa balaod sa Dios. Mo tada isulti sa mga pari, sa mga pastor. Yan, nakita man pod na man po'y nagawali nga naaman pod sila yung mga tinago nya nakita pod sa ilang mga followers kanang nagatuo sa silang balaod nga wala magini nagabaan sila samot magid kadato mo nang nasunod pod sila. Ano ba ang nagpanday sa balaod o ang simbahan nasa koneksyon diha kay wala man gid nabadlong sa pari or anak nga dili magbuhat anang balaod. Dapat nakikoneksyon naman ito katabang sa simbahan. Ang simbahan magud ginaingon boy nga mo pabor gid ka sa tanguhanon, mababor gid ka sa labing ubos kumbaga ba nagatabang ka, may gugmaon ka, maluluyon, maginhatagon, dili dalo, dili mapahitason. Di ba naman na diha ang duha ka dakong sala. Dalo ug mapahitason nga dili ka bakakon. Nga nakita man pud sa ilahang pong hari, natawag ng hari nila sa ilang tinuoan nga namakakman pod kay wala man pod binuhatan na binabuingon nga otro pug ko nga nagawali na isala. So wala na nahadlok ang tao sa silot. Nahadlok na noon silang balaod. Nga ilang giingon hatag lang mo ani maluwas mo kay kami may katungod nga magampo kaninyo. Di ba? Tama gyud. Walay tao nga walay sala dinhi sa kalibutan bisag kana sila si Vice President o si President Marcos o kinsa si Duterte na nanay mga sala mga na nga ang yawa makig-away man gyud ang kinaiya ba nga ako dili makumahukom nila kay naaman po yung mga rights sila no. Si Sara o si ana naman po yung mga rights kay kinahanglan naman gud na karon nga bara-ibara gyud ka kay ang mga tao karon tanawa ng mga sabo kung dili pud nimo dili nimo wala kay ngipon sa balaod yaga-yagaan naman po ka sa mga tao kay gahi man po ulo kay nagawali man po murag wa man po nakita nga adunay Dios. Sila na may ninoy amahan, sila na may Dios. Ang Dios makita tanan. Maningil gid siya. Hukman ta sa gamay natong tinago na sa balaang kasulatan. Nga wala na nahadlok ang tao sa Ginoo. So sa may gigibasulo na nako pare ba ko pastor o kung kining mga tao nga nagpadayon sa pagkagahi sa ulo. Ang pagpaila sa ni Kristo problema man gud gipaila man nila nga patay si Kristo, wala nay sala nato, wala nay katalagman nato kay giluwas na ta sa Dios. Ang problema magudula nato na banhaw si Kristo sa atong binuhatan. Mo nang kanunay nato gidala ang cross. Natuod ka nga dili po na sa reliyoso, parihara man ga silang mga pagtuo. Tama gyud. Di ba? Ano problema? Niya tungkol sa ilang garbo, nalimot man sa giingon nga ang unang sala ang garbo ug ang kakog. Wala man nagiwali sa magwawali. Wala nagahubad ko sa wala ang kasulatan, maigo gid sila. Maigo jud. Kaya nga ang nagsulti po, di po maantikong mawali, ang nagbasa di po maantikong mawali. Gigamit ang nila ang Biblia sa mga korte, o sa mga meetings, magdala ang Biblia, pero wala gibasa sa wala ang kasulatan. Mas maayo gani ang himuong mandatory ang pagbasa karon na po Katolik depende rin sa inanaon pagbasa ang Biblia. Ano man, yan naging si Kristo nga nanudlo niya sila nagbuot-buot man. Walang giingon ko niya, di ba? Kung hiusay ninyo nga tinudlingon nato pagpugas. Dili kinutlo-kutlo nato, pili-pili nga pabor nato. Kaya dili man sila gustong motanaw, dili man gustong mamati. Kaya magpataas mo sa kaugalingon.
ilabang gi kuan ang mga tambok para karon gubot karon sa kamera, gubot karon dito sa Manila. Gisulti na nako ni sa espiritu nga tong isang gabi kapoy kasi karon kapoy kay ko nga naman ang Diyos boy siloso ang Ginoo. Dili man siya makabuot sa tao kay ang tao mo yung nagbuot. Tama? Sa amin ako nag-expect maging mga tao nga maluwas na. Basta na kanay nanay mga relihiyon niya makakaon lang yung tao Ano, Kristiyas or madihugan. nagpasalamat ko nga wala po ko nagabunyag, wala ko Bunyag, nagakasal. Kana. Kaya ang nagkasal anak o nagabunyag tulubagon ang gawas kung gisultian nila sa kamaturan. O ya dili man hugot ang ilang pagpailan ni Kristo. Kung yung kasal hugot o kana di nga otro po ko makasasala o kano di mag ana sa simbahan. Mura nagyaga sa imong sala ngawa sa kabalo nga grabe ang silot kung nakasasala ka impierno ka. Mas maayo pagod, di ba? Mas maayo pang makapatay ka, silutan ka sa hukmanan. Kaya naapa na sila life sentence na to murag ka nang napay kagawasan na siya. Kasi impierno wa nang Wala gid ang to sangtod na. Sa mo nang taas kay panahon nga gihatag sa Dios kanato karon kita mabalaan pero kay nagpalayo man ta sa Dios. Gituis nila kini naman na sa Malakyas gibadlong sila Usiyas gibadlong kana mag pabili unta na nila pagpaila sa Ginoo. Gipaila unta nila ang Ginoo nga bara-ibara siya. Inigabot sa panahon sa libuan ka tuig muhukom gid siya sa tanan mo laglagon ang mga laglagonon. So ang kaluwasan dahil sa tao kung nagdepende po sa nagwali. Ako ang nagawali ka, magpili lang ka, dili man ka mubali o bugang pare ka ako nagwali, wala ko dingon ka kana usban ninyo. Ikaw maalamon ka, ikaw mangita mo nang tambali mong kaugaling doktor. Kanang musuko sa kwari pasabot sad-an siya. Unsa man ko ni ihatag niya nako kung badlongon ko niya. Amo ni mabukaduhan ba di ang sa bakang nagyok mo ko karon. Tama. Gisultian mo ko sa espiritu bisan tuwaron ni usaon nila ni pagbasa sa balaan ang akong gisulti kung naggulit sila Biblia minsa tama jud. Okay mo siya tama jud kung kisa nahandlok sa Dios. Pero kung nahandlok siya sayang balaod dili gini mali gid ni. Sadaan sila. Espiritu ng pakabuta man kasi espiritu ng kaluwasan ba. Ang imuhang espiritu ba. Buta ka ba? Kaya imong gipangita lang, ang imong gitanaw gipabor lang nimo sa imong lawastan. Tama gid. Halang doon ka karon ang katawa karon mohilak na niya. Natural gina mag-away gina boy. Tama gid. So Okay, magpatas-anay man sila. nakasalalay gid dahil sa nagwali ang kuan sa kalibutan no. Dagan sa kalibutan. Mo gani nga gingon gani ko nga Kung depende sa pagtudlo. mag-eleksyon ang ato ang boto kuno sagrado pero wala man gisagrado pod sa imo atong gibutang nga gihalal nato dito. Kay kung gisagrado ang boto ta mo respeto pod sa mga tao pod nga nagboto pod niya ang mga congressman. Ako nakakita na ko sila sa likod ng kamera, mura lang sila magyaga magbuhat og balaod. Ngayon dahil sa personalan lang walang trabaho na walang personalan niya pahuman happy tinuod man po na kay para makita po sila nga nako din sila trabaho. Bisan ang mga senado nakita na wala nga ang taas karon wala kana lagi sila nahalang doon sila mo nang akong wala naman ko anak kay dili man ko just Unsa ba dahilan pud nga kinalam mo dagan mo gid sila ana tungod ba sa lape or garbo. Politika ba? Ang politiko man good boy, dili gid ka mo sakay dayon sa politiko kay naamay panahon mag-uban na sila para karon President Sara o si Marcos ba uban na sila sa una. No? Daghan pa kayo nagakuan karon o ngano nagbali ang tao tungod man pod sa power. Ang power man gud ilang gilugan. power? Yan na sa Biblia. Kung gitagaan kag kahigayonan di ayaw usikin ninyo ang gihatag na kung kahigayonan. Gitagaan kag kahigayonan di para mag-alagad, mag-atiman ka pero gipakusikan man nila. Wala nga ang kabos di. Wala gigamit na nila ang pangalan ng kabos pero gihimo na nilang instrumento parang ingnon sila nga nag-alagad pero nakita sa Dios na boy. Walay tinago nga dili makita sa Dios. Ug ang pare ug ang pastor wala man kakita pero nakita po na sa mga pare mga pastor hukman po na sila mga tinago. Mga dili ko mahukom maigo gid sila ani.
Ano nga, ako raman ang usahay gani ka ng mag-goal kay ko kay sa tanan bisan sa YouTube, Facebook natanaw na ko mga balita wala may nagbuhat sa man ini. Wala gid. Na ay material lang nagigamit material pahuman ako yapan sa kabalo material raman na. Material. Lahi gitong puy-an ka sa espiritu. Mubiya gyud ka sa tawanan. Na para karon ako nibiya gyud ko. Nga nagsulti ko murag kubaga ba ipapatay nila si Kristo. Wala na iba imo pa kung ipapatay. Mo ni karong ipapatay kanining pulong nako kay naa gid sa balaang kasulatan nagpasabot sa Antichrist na sila. Tama gid. Ang mga pastor nga dili mo dawat na ako sa kong gisulti og mga pari mo dawat Antichrist na kay gusto nilang patyon kanunay si Kristo. Dili sa gustong mabuhi sa usa ka tawo. Manang ingon sila nga walay gamiton sa espiritu wala. Yes, kahit gusto man sila patyon kanunay si Kristo. Nga sila magpuling nga may mga langdon magbuhat man sila pulpito gawas balaag kasulatan. Mga filosofi ba, propesya, mga libro, mga referensya. Nga daga mga libro na buhat-buhat ang mga libro naman sa Biblia. Tama gid na. Oo. Halimbawa ako kung tawanon ko karon magbuhat man ko content nga mo viral parang na ako'y mga sa ko ang mga interest sa tawanon na ako ana pero pwede ko mulabay pod og mga polo nga aduna po'y mga kahulugan og na po'y mga lesson nga makuha pero depende kung tawanon lang ka nga imong interest mo ra na siya. Dahil sa kuha kay gigamit yun ang akong kasing-kasing walang sakit kayo. Usahay, mingon ako, Ginoo wala na bagi paglaom ang kalibutan. Ingon niya, wala na. Kay mabot ng kapanahonan. May panahon sa pagpugas, may panahon sa pag-ani. May panahon sa pakigubat, may panahon sa pakighusay. Naam na sa kapanahonan. Isulti mo na ni Vice President sa una. Ang karon panahon na po doon sila nga nag-away sila. May panahon po na pag-anin. Wala nga akong naidako nga katalagman. Nagtuo ka boy, adong naidako nga katalagman, dili na sila mo balik sa pangahayo sa Ginoo. Payo-hayo no. Manang tuo sa gugma sa Dios na ay mga katalagman nga ilang yang parang makapahinomdom ang tao. Atong lawas diay bisag sa dato ka isog matabunan ta, mamatay gid ta. Kung maigo tas mga hait ng mga butang o malunupan o masunog gid ta. Pero wala man nagiwali gud sa nagwali. So ang angay gid na tong wag tamang des tao pa rin garbog ako gamay para peaceful unta atong. Kasi ng mga pari karon wala dapat ang mga pari isultinan ta nila ang kamaturan. Nagbahin-bahin mo pod ang mga pari ron boy. Ipakita na ko ni Papa Jesus ni Gol kay sa nagailak sa nga gigamit ko no ang iyang pangalan, gigamit ang mga santos, gigamit nga nahimo silang halangton. Ano yung nga batanong lalaki, mga batanon na karon ang nagdala niya mao na hinoy gituhan sa mga tao. Nga moingon ka nga daghan man tang relihiyon pero nga nag-ubot ang kalibutan tungod man kay naamay tagsa-tagsa sila nga hari. Na mga pagtulunan sila mga relihiyon nga gidala. Naggubot. Nagtuo ka ng libati dili na gubot. Gubot na siya. Kung mga military na sila, kung mga rebelde na nagpinasilay na boy. Pero pulong raman ilang gidala. Wala na walay hait. Kung hait ang mga pulong na nila yaga-yaga man na kanang maghingin lang nga yawa ka ng anak ka kanang poses ka man ka. Dili wala na sa balaang kasulatan ang ginaingon si Kristo ang hait yun kay makatulisok sa imo na agis balaang kasulatan na sa otoridad. Ay magtuo nga kanang giingon nila nga sa mga pastor, mga instrumento sa yawa. Hait gid no, hait no. Dili na maayo na kay wala man na sa Biblia. Wala na doon biblical ilahan ng mga ilahan pagbuhat-buhat og balaod. Nga basa-basa din sila ilang mga referensya. Wala dili magdaog sugtian ka di magdaog kay naaman mo'y mga barilos na naaman mo'y mga vision og mission kamong mga naitinuhuan. Hindi mo magdaog. Kaya imbis na nakadaog isa mo, balik din mo sa inyong kaugalingon nga referensya. So, ang saka mong gini, ang kalibutan ko, dili na gini siya mabalik. Wala nang iingon sa Ginoo, ang kalibutan karon dili na ako ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Ya kung alimbawa ni Vice President og si Marcos kisay magpaubos diya. Dapik siya sa Dios pero dili magyud na kay wala magitaw nga halang doon nga mobalik sa ubos unto nga ingon nga mas sayon pa mosulod ang kamilyo
sa lungag sa dagom kay sa dato. Dako kay nang kami nga naman, dili man gyud ka gusto magpaubos. Bulahan lang ka kung magsakit ka para ni ah, para ni kan ni Aquino, ni Chris Aquino atong gipangayo diri niya wala may nakapost na to Ginoo mo instrumento si Chris niya na ayo siya na o nakabos nun ta siya nga na ta siya nahurot na yan pero naapagi sa garbo. Tama gid. Kay kung gihatag lang ta to nagpatambal sa gihatag lang ta to sa mga tao tong yang kwarta no. Lisod kayo. Lisod. Mana nga ang sikat nga tao bulahan ka kung mabalik ka kakabos. Kay naa pa kay paglaom sa kaluwasan. Kay bisan ang mga apostolis niya sa ano, ibaligya ang kabtangan nagpakakabos siya. So, bisan si Kristo nagpakakabos sa ating madato. Na ibagong yuta, nagwapo kay ibagong yuta dito. Dili po madala dito kung dili po ka mahadlok sa Diyos. Nya kang maingon sila nga na imabiling buhi niya katong ilang reliyon may tama dili ay. Mamatay gid ka, kinahanglan magpakamatay gid ka nga baydan gid ang imong pagpakarong nga kung kulang pa imong kamatayan, dili ka maghari uban kaniya maghari ka dito sa impierno, silotan ka. Nga mo na iyo diri ako din ginasulti patyan niyo yung garbo ka. Kontento na gud mo pasagdayan na sila. Nga isulti lang pinagis ning binuhatan kumusuko ninyo bahala mo. Para diri na si Jose diri na di nagtulog yung mga anak wala diri niya. Wala man ni kita pay nagatiman mo na anak diri. Nga wala man ta ingon anhi dinhi. Ang masakiton nino nag-ani na to diri nya ingon labayon pagitan at uban ang giganoy. Ang alang magpakitabang mo na kay di man po katulog sa ilang balay. Tama gid. Oo, man ang tatabang lang ta sa nagkinanglan. Nga inon dito kumbinsa wala. Tulog naman gani po nahara ko din eh. Sa unang panahon nga gisulay mo kay naamoy laing gituhan ri nga hari. Nagmando ninyo. Lay. Karon dili na ko kung gahi mo gulo. Di ba kira yun mo anak at least ako basta di ko tinuod. Mo ingon nga di man ako ni pandungan sa kong gantangan ang suga ako magiipaday butang may gustong tunganon wala lanog gina sa Facebook sa YouTube lami ta kay ni makadawat po ni sila kung naay mga share ani dito sa YouTube malipay po ang espiritu na ay dapig mangyud ko sa Dios bahala na isulti magin ang kontanan so pasabot dapig sila pero makiglaban ako na musuko sila ani dili sa sila pig sa Diyos, makigbatok gid sila. Kung makigbatok sila, nakapagbuhat po sila. Isulti po, pagbasa mong Biblia, ang problema, kay tawanon nilang pagbasa, di sila kasabot. Bisa pag sa seminar, ang nagseminar po, tawanon ng puto, namang puti pulpito, namang puti balaod. Marya po, murag mga buang, no? Sigbit-bit lang Biblia, gigamit lang Kristohanon. Ang pangalan ra, nalusot, pero ang buhat wala. Tama gid. Busa ka ng mga tao na diya, tanahon na ko ang tawol kay ko kay nga naman, ang uban nga pas muna, ang uban na nagtugod sa lang paglaban pod sa ila pong gituhan nga tama pod o paglaban po sa pikas. Namagoy namagoy kay followers boy para ni Kibuloy namagoy followers katong duol sa luwag ba niya sa pikas pod layo sa luwag. Mo na sila maglabanay. Unya, di gina magkahusay nga naman. Sa pulo mo kabok lain-lain man mo una-una. Di ba? Sa dusi gani kabok lain-lain mo una-una di mo magiusa. Magiusa mo kung naay mo ingon sa ilang ang kinsa ang walay sala. Pasayloas siya kay sinasay sa ilang gabuhat. Ang problema na kay Garbo, mayon sa sila nakasala mao gani imong pasayloon siya kay nakasala siya. Pero mo insist gani ka nga ikaw walay sala di ka magpasaylo gubot gid na boy. Bara ibara. Magpatay. Mga po sa unang nga panahon, sa Old Testament. Mari ko, bara-ibara. Karon, masulti ko karon, kuya, kung magsuko naman ko. Dili ko musuko makig-away. Dili espada kung gamito na binuhat sa tao. Musuko na ko ba? Ginoo ko ana sila. Dagdagan na sila. Apoy mo kayo. Sige kong tambal, o panahon na din. Hindi mo mutuon ako, dada sa hospital. Musa man po ko na makuha na ako din eh. Kita pa kayo nag-atiman. Pareha diri mo, mga sakit kita pa kayo nag-atiman. Nga kita pa inon nga daotan. Katuhin mo anak niyong amahan diya, bulakaw na yung pagkain mo, mao na yung pinangga. Mana boy, narasukot. Wala na ko.
ug sa kuan pa angson ako gihian ako. Nya kumingon sila wala ko nagsimba nga anhi mo din. Ingnan ba ko nilang di ko pasundon. Nya ilang kong pasundon sa ilang balaod, silang amahan. Nga nakakita man nako si Kristo daga nakakita nga mo repliko. Kaswerte no, kung dito hinuon ko nila, nga niya mo kung bakakon sa Manila. Kung kaon ako sa pag gamit-gamit po hulo ito, gamit-gamit po cross. Sige, patay na ako si Kristo. Nagpakanaog ko sa Diyos nga naman sa inyong paggamit sa kung gibalaan naman sa Biblia. Agad. Gibalaan maka na ni Kristo. Basta balaan na po, ni mo pinagi sa binuhatan. Wala man na sa kasabutan na. Si kanang cross, madalanin mo na ilubong. Kung mao na ang bala makapawa sa yawa, madalanin mo na. Sanina, madalanin mo na. Mahal itong bata. Walay nadala na to nga sa itong pagkatawala. Mo nang ang kaalamboy gikan sa tagwang kan dalagid ka. Sa imong pagkatao, malamon na ka. Madokong ka sa Diyos, malamon na ka. Tama. So, murag unsa pa mo na maginagingan Diyos nga ag nanay nagpredict manang ako boy ko na maghihilot tayo manambal na doktor ila man ang parang papel dili na ko lupahan tanan ang lupahan ako tanan ay ano pa diya daron lupahan tanan kami ang magtambak mo mga pare nagamang nangamatay may mana sila kung dai mamatay kakwarta mang pud na sig pila ka tuig gani kakwarta mang pud na sila dili ko mutuo mag-uol na sila dili mutuo mo ana na namatyan nagdala og mga halat wala na sila nag-uol nalipay na sila. Ako, nag-uul ko pagayong ano man. Mamamatay sa hay. Makatabang, magasto pa ta. Malipay naman noon sila. Nga lang, tanawa god ang ilang gibuhat. Sinuhulan. Mga langoy na. Sinuhulan mo na. Nabalagan. Ingon sila nabalagan. Wala boy nga. Ang giingon sa espiritu na ko, wala man ko'y katungod anay. Ilaman ang katungod, ilaman ang tulubagon. Ako na may isulti, magpili sila. Sila ba'y Diyos o naapay laing Diyos o sila ba'y halang doon o naapay laing halang doon mana yung ayaw paglingkod sa lingkod ang pinasidunggan basi mo doon kanya yung inyong gipasidunggan pawaon ka mo sa to pa kung nagamit ka og mga seremonyas na kay gipasidunggan nakaramo anak si Kristo tuwas labing ubos makaila ka sila wala man si Kristo nag-ingon nga na ako sa mapahitason si Anas o si Caiaphas wala. Baya sig magbasa sila. Na ako sa labing ubos pag manang sige kong ingon din mga kabos kamo gilain ko kamo sa diyang gigutom ko inyo kung gipakaon sa diyang giwaw ko niyo. Nato pa gigutom ko sa pagmahal diri inyo kung gibahan kanang sige mo paminaw na ako o giuhaw ko. Di ba no? Giuhaw ko sa pagmahal, gigutom ko sa pulong ug nagipakaon ko sa Ginoo kay kumbaga tubig ba. Kung akong ipagawas ang isulti sa espiritu dugangan na pud ko niya. Dili pwede na ako nga taguan. Kung taguan ako na siya tamo dili gid na madugangan. Stuck na siya. Mo nang akong giingon ninyo nga kung mahatag katagaan pagkagsobra kaniya. Kung mahadlok ka sa kamatayon, mawad-an ka sa kinabuhi. Kung dili ka mahadlok, madugangan hinoon ka. Sobra pa. Tama naman sa Biblia. Kung hatag ka sobra pa gidugang mo. Pero dili siya magpakita nga siya nga sa espiritu dili mo gamit sa tao. Mga taong ubos, mag-alagad. Nama pare karon sa tuwa diri. Sinama na ilaha diri kay usahay Lunes sa Biyernes na may mo apel na ako mutulog diri no. Wa man tay balaod. Wa may ako ning ingon na hoy unsa na mo tungod kay gusto po sila makapahuway dinhi kay na may mga say mag isa istorya man ta. Wala man tayo istorya mga libak ko sa nahimuot ng tao, anak ng tayo sa istorya ng tanak nila, or ganahan po sila, no? Yeah. Siyempre, dumudoong sila, kita naman diri, kita may pamilya, ano po, abrita na. Mata ko dali, gari, mata to magpandong raman ko sa kalayo sa espiritu. Ano karon ang akong gisulti iya sa espiritu, dili iya sa tao. Wala man ko nagseminar, wala man ko ni-apid silang pakiglumba sa pagdibati, nagsaba-saba sa kadalanan, nagwali, suroy-suroy sa kabalayan, haron pag-ampo sa taas ng panghampo. Wala. Ilan ang katungod ay. Kaya nga nung ko adto dito ka na birthday, mag-prayer lang ko kadali. Pero wala, ihatag na ko nila. Inyo ang katungod ay. Kaya puros bakak man gyapon na imong gisulti diha. Daig-daig naman na.
makabaka kun ni sila naas bala ang kasulatan busa amo mga naminaw mo sa YouTube i-post gini ninyo pero gamay ra man gud kay ni kay ang Dios malipay pod kung maghisgot sa bala ang kasulatan magpili gid sa og dadon sa bagong yuta kasi si Kristo nagpabilin sa langit nagpadala nalipay siya pagayong ipadala ang espiritu magdala siyang pangalan magpuyo uban kaninyo nanas bala ang kasulatan kanang tanan akong gisulti wala pa na nato nabasa gisulti na nako na ninyo kadto di ba mana siya busa salamat kamo mga naminaw salamat kayo tabangan nato sa pagbuhat aron may katungutang mga bisag dili na ta magsulti mabati na ta sa Dios pero karon panahon na mao na karon ang panahon pagpakandam kinahanglan magmaigmat ta kinahanglan gamiton nato ang kaalam kay mao kani ang pagpili na karon giayad na ta. Salamat ug maayong gabi. Ano man natong tanan boy.